Dong, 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 dong. Kita mo. Kita mo kalog tao ba? Para nga magbasok ba? Oh, sige, sige, sige. Lahat na ba ang daw dito? Sige, Kol. Pila man yung kailangan ng tao, Kol. Bisag pila man ibang kabuk imong mga kuan day kauban. Natay mga kauban ko day. Mga daghan, guro to. Ako mga igagaw. Ah, sige, sige, sige. Kaya pa mo day mong mama day nga kabata pa nimo gatrabaho ka naman. Ato sa Manila eh. Ambot lang, nagunsa to. Murag nanguwag man to. Huwag. Sus. Sila kuya ba nimo? Sige, tuway mo nga kauban ka okay magpatrabaho ako agalon. Pila mo kabuk ito ka. Sige, sige. Eh! Panarbaho mo da! Sige, biya mo kaon da! Takarot ng bugas ni Lolo. Sige ra mo kaon. Pero dili gadag ko yung lawas. Kay mura mo nakakaon og silupin. Pagkakita, isa na ako plastic. Natawagan mong lakas nga murag baboy. Natawagan mong tayang murag butite. Ikaw gano'y nakaurot sa bugas ni Lolo? Hunda, nanaway po ka! Mura na ba kagklasay? Marbaho na ta! Bugto na! Patay agi! Gusto yung trabaho. O magay may pamahaw? Kaning manarbaho pa mga kaon! Ayaw lagi, kiwa pa ko'y pamahaw. Sus! Day ulo! Wala gani! Wala gani! Bukas ni Lolo dito! Ito yung kanon! Ito yung kanon dito ni Lolo! Uy, ano man wali na mo dire? Uy, mo na imong mga kauban? Oh, mo! Kanga bata pa ani imong mga kauban, di ba ka ta makasuhan anig sa labyos? Kabalo ba kani managbaho sila? Kabalo man ni sila, Kol! Ah, sige, sige, babe. Patistingin daw. Kabalo ba sila managbaho? Sige, sige. Ano yung mga puno? Ano yung mga puno pa? Ah, sige, sige. Tunayin daw ninyong trabaho, babe. Kana na ang dalawan sa mga galon. Muna yung papasukan. Sige, sige. Dali mo. Sige, Kol! Lalagay mo kami! Oh, dali. Tignan niya. Sige. Ang lihok mo ha. Kaya lihok naman ito. Lihok naman. Nasta sa oras. Kapit tagagay. Pwede yung tamundang. Oh, diya. Sige, sige. Sige mo diya. Sige. Pasok. Nak, pumanagay. Ay, ta, mga anak kita. Ayaw! Tiwasan na ito ng trabaho para makapalit ang bukas kay Lolo! Narik na bata! Pag ganit ko gigutom na ko akong lawas! Uy, uy, auntie! Nakita ninyo si kanang unyok akong anak! Wala kay balong sa imong anak. Asa imong anak karon. Ikaw ni pangita. Busa, ato lang dito, basig to ara dito. Pagita, ikaw na lang. Anak, imo ang to para ba misalain. Ura, dapat na mo nakapitas mo, ano? Wala Wala, ba ay. yun? Sige, auntie. Sige, auntie, pangita ko sa anak mo, anak, Sige, sige, auntie. sige. Sige, may lang ang makita nimo. Kundap yan man ha. Maurang. Ako kay balo ato kinsaon to siya. Ay, Imo to sa unyo. Ang anak nga. Kabit. Kabit ko ni imo. bahala niya sa buhay. Sa iyang buhaton. Ito na oy. Uy, Migong. Nagkailan ba sa akong anak si Unyo? Ay, si Unyot. Oo, akong anak. Ah, ato nga. Bata ka tong dakuon nga. Dag- Amerikano. Ambot, dili na ko kakuan sa akong anak kanon sa itsura kay dugay na kami nagkita. Sobrang nas na pulo ka tuig. Lah. Sig mao siguro to dito natrabaho. Atuan lang dito, atuan lang dito. Nagtrabaho unsa may trabaho sa akong anak? Na nagbasok. Kaya ingon siya nga dugay na ko na yung mama way uli-uli. Wa say kwarta, wa say bugas itong natrabaho. Nagbasok akong anak. Oo. Sige man ko padala sa iya og kwarta. Na
ambot na, tuwa lang dito, ma'am. Sige man ko padala sa akong anak ko kwarta. Kada bulan man ko papadala sa akong anak ko kwarta. Nah, nabuang nakin sa mga. Ako tuwa lang, ma'am. Tuwa lang. Hala, Sa ano tao man din, sa akong anak? Ikaw si Onion? Oo, nga naman. Ako ba imong mama dong? Na, dili man. Huwag Karon- ko ilan nimo. Kung ikaw ako mama, nga nung gibihan man ko nimo. Ikaw gid akong anak Pangit dong. man to ako mama. Ha? Ako lagi imong mama dong. Na, dili koy. Dili koy. Dili ako imong mama dong. Sino ako silip? Magtaro nga. Ay, kanta na ako. Sakay. Ako yung bungal. Ikaw si Onion?